Ay, ano pre? Mahulot akong kwarta sa sugal, pre. Ay mo pong shoot good. Balo kang malas kayo. Problema ko ano pa, unsa ko pagkatas mong sawa ron. Say maayo ni, pre. Aw, para di maproblema na yung mga asawa pa. Ano lang oh? Valentine's Day mo ron, no? Tagay bulak. Bulak no, tama no. Tagay bulak para di masuko. Ana dai no, bulak no, palitan Oh, akong sige, bulak. Kung palit mo ka nga, may daghang bulak na sa silingan na to. Pwede mo kuha. Tara. Sabay ta, kuha ta. Sige, ang gwapo na, pre. Ini, wah pembulakan ni, mga pula na pangpalintay yun ni. Hindi pa yung saan ni ron. Ini. Day? Day? Oh, mayo kay niuli pa ta. Tulog ka kadlaw na wala. Nya asan mo kita? Day? Ay, plawig pangisog, day. Kabalo ba ka na? Valentine's ng adlaw? Isa? Unya, ang taong gigutom. Makahunaw na pa break Valentine's Day. One day ba kanina ko surprise sa imo, ha, day? Unsa man ang surprise nimo? Taran! Flowers! Flowers? Bugas akong gusto. Bugas. Kay gigutom na kog maayo. Ha? Gigutom